Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Daghan nga mga Kristiyano nagtuo nga ang napulo kasugo gilansang kauban ni Hesus sa krus. Tama ba kini nga pagsabot? Mao ni karon ang atong isgutan sa atong pamalandong sa pulong. Apan sa dili pa kita magpadayon, kung ikaw adunay gugma sa pagpaminaw sa mga espirituhanong content sa maniini, kini nga video para gayud kanimo. O kung ikaw walay gugma sa mga hisgutanan sa maniini, kini nga video dili para kanimo. Skip mo na lang kini nga video. Ayaw kalimot sa pag-share niini nga video sa uban aron sila usab mahibalo og mapanalanginan. Ang imong pag-share dakong tabang sa atong advokasya sa pagpahat sa kamatuoran sa pulong sa Dios og dili ang usa ka pundok, propeta, reliyon o simbahan. Aron makita ang tibuok nga content sa atong video, i-click lang ang watch video button diha sa ubos. Karon dirita sa atong pamalandong sa pulong. Unsa ang gilansang sa krus kauban ni Hesus? Atong basahon sa Kolosas 2:13-14 ambak sa 16 hangtod 17. Atong basahon, og kamo nga kaniadto patay tungod sa inyong mga sala og sa inyong unodnong kahimtang nga walay pagtuli, gibanhaw kamo kauban niya nga siya nagpasaylo sa atong tanang mga sala. Gitangtang niya ang kasulatan nga nagpamatuod batok kanato nga may mga sugo nga supak nato og dili kini iyang gikuha og gilansang sa krus. 16. Busa ayaw tuguti nga si bisan kinsa mo kung kaninyo kung unsa ang inyong kaunon o imnon o may tungod sa usa ka reliyosong pista, usa ka pagsaulog sa bag-ong bulan o usa ka adlaw nga igpapahulay. Kini mao ang landong sa mga butang nga umalabot ang kamatuoran, bisan pa niya na makita diya kang Kristo. Adunay duha ka butang nga gilansang sa krus kauban ni Kristo. Una, ang atong mga sala. Si Jesus nagdala sa atong kalapasan sa kalibutan. Sa dihang gilansang siya sa krus, ang silot nga unta para kanato nga mao ang kamatayon iyang gidawat alang sa atong kaluwasan. Sa 1 Pedro 2:24 atong basahon, dito sa krus gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanang mga sala aron moundang nakita sa pagpakasala o pagsupak kun dili magkinabuhi nga matarong o pinaagi sa iyang samad kamo nangaayo. Ikaduha, ang handwriting of ordinances o kasulatan sa mga sugo nga batok kanato. Kini nagpasabot sa mga seremonyal nga kasuguan o sa tanang kasulatan nga nagpakita nga kita nakasupak og takos silutan. Apan kini gikuha ni Hesus og gilansang sa krus. Nagpasabot nga wala na kini gahom sa paghukom kanato kay ang tanang sugo nga naghulagway sa pag-abot ni Kristo sama sa mga halad o ritual natuman na sa iyang kamatayon. Ang napulo kasugo dili kini landong sa mga butang nga umaabot kung dili paghulagway kini sa karakter ni Kristo. Dili kini mawagtang o mawala sa Mateo 5:18-17. Mao kini ang gisulti atong basahon. Ang tinuod mao kini, samtang anapa ang langit ug ang yuta wala gayoy bahin sa kasuguan nga mawala, bisan pa kinagamyang bahin niini dili gayud mawad-an og bili hantod dili pa matuman ang tanan. 19. Busa bisan kinsa nga molapas sa kinagamyang bahin sa kasuguan og mutudlo sa uban sa paglapas usab, siya ang labing ubos sa gingharian sa Dios. Apan si bisan kinsa nga mutuman sa kasuguan o mutudlo sa uban sa pagtuman usab niini, siya ang labing dungganon sa gingharian sa Dios. Ang pagkalansang ni Hesus sa krus dili lang pisikal nga kasakit, apan spiritual nga kadaugan. Gilansang usab niya ang atong sala, ang atong silot og ang tanang seremonyal nga sugo nga nagpahinumdum kanato sa atong pagkamakasasala. Sa krus gibayran niya ang utang sa atong kalag. Busa magkinabuhi kita nga gawas nun gikan sa sala, gikan sa kahadlok o puno sa pagpasalamat. Higala, tinaw ba ang imong nadungog? Nakabay natun-an sa imong nabatian ug naa palihog pag-follow alang sa dugang pangkamatuoran sa pulong sa Dios. Ang kamatuoran tinuod nga sakit, apan kini makahatag kanato og kagawasan. Ang Juan 8:32 nagaingon, og kamo mahibalo sa kamatuoran og ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong. Hantod sa sunod na pod nga video, ang Dios mag-amping kanatong tanan.